Maayong adlaw kaninyong tanan na ano yun kita kinig nyo itong programa sa TV Pula.Argumento nga gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic College International. Uban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagdiskut sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Ug sa dili pa ko magpadayon, ato ning tawag ining kanunayon ang pagpasalamat sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanunay nagatabad nagasuporta sa atong programa. Pinaagin nila Sir Ronald Discaliar in family, Sir Romeo Inodio and the family, Sir Robert Avilan family, Sir Michael Roger Oyen family, Sir Denso Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, member de la Pera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Shang Hernan and family, Sir Joe Velasey and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmundo Esteban and family. Ug sa tanan nga nagatabad nagasuporta sa programa, pagkahuman wala nagapalitok sila mga pangalan, daghan king salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa suporta kini nga tong program, ani agahapon dinhi naglawig sa gitawag og social media. Ug karon naatay tagaan nga gitawag og reaksyon. Actually kini nga atong tagag-reaction suki na ni sa ato ang gitawag og program kay mo man ang kusog kay mga taking. Anya karon pag nakakita siya og tawag ining buslot ba kumbaga nya nindot parang feeling siguro niya magamit gud niya to attack the Catholic Church. Nya wala siya resulti ang iyang gipaminaw kadto pong ni attacking tagak in the sense sa Katoliko, pero siguro way nasayran sa pagtuong Katoliko man ingon ani ang tawag ining reaksyon. So ato ang paminawon pagkahuman ato ang i-stop ang video basta puntos ang ato ang tagaan og gitawag og reaction. Okay? So ato ang tan-awon una ining tinagak nga komento sa atong gitawag og amigo concerning ani nga issue. Okay niya. Paminawan ninyo ni atong video na to, humana gini ninyo kay naagyod mo'y mga mahibaw-an nga gipangbulgar aning usa ka miyembro sa RCC nga karon nakamatana sa kamatuoran. Pinaagi aning ilang mga pangwarta nakamata na daw sa kamatuoran niya. Pinaagi daw sa gitawag og pangwarta. Di palagi na makalabaw sa pagpangwarta ni anang mga tagak nga way katungod nga mukuha og 10%. Apan nanguhag 10%. Klaro ng pagpangwarta. Ang Iglesia Katolika dili gi panag-iyahan og obispo, di ga panag-iyahan og pare, di wala gi na pag-iyahan og papa. Kung saan niya pagpangwarta, kanang inyo kinamagi mo tag-iya. Mo na klaro pagpangwarta. O asa man napaingon ng kwarta ninyo be? Dito gina sa bulsa sa inyong gitawag og pastoy. Andang sa Iglesia Katolika klaro man na nga ang mga butang nga among ihatag sulod sa among simbahan, ilabi na ka ng magserbisyo, maghaptag og administration of the sacraments. Naturalmente, kabalo nyo asa na paingon. Kabalo nyo kinsa mga makinabang anak, kanang kwarta nga mong ipanghatag. So, klaro nga, di ko na pangwarta. Pero kanang inyo, klaro, maguna kay, may katungod magkuha og 10% niya. Pagka man nanguha mo, gamit pag yun ninyong pangalan sa Diyos. Sige, continue na to. Nga dili sila musugot nga manghatag tag ikapulo di ay kay gusto nila mobalhin ta sa RCC kay walay ikapulo pero naay sikreto nga mga pangwartang labaw pa sa halad og ikapulo. Sa mga nagpugong ninyo nga maghatag mo ikapo ni adtong mga piki nga sige pangayo og sige dawat anang ikapo? Wa mo way nagpugong ninyo kasi mga nagpugong ninyo. Naman di Katoliko nagpugong aning tawag ining sabadistang piki nga maghatag sa ilahang mga pastoy og 10%. Way nagpugong ninyo oy. Ang amo lang istorya. Amo alang ginapadayag kanunay nga kung dito ta muhatag sa pastoy, nangawat ta sa Dios. Nga naman kay ang mga pastoy wa manay katungod nga mukuha mo dawat sa 10% or tithes nga para sa Dios. Kung wa na sila katungod, so buot ipasabot ka ng maong mga tawhana nga mga piki, nangawat na sa Dios. Apil ta nga nihatag. Kung muhatag ta nang gitawag og mga pastuya. And at the same time kanang gitawag og paghatag sa ikapo o ikatandi didto sa kanang giingon nilang pangwarta sulod simbang ato. Di pa nakalabaw. Kung di pa man kalabaw, imagine nimo kung naa sila ay membro nga nagsweldo og 10,000 ang bulan. Ang ikapuan na or tawag anong tithes mga 1,000 per month. Nya pagkahuman naa sila membro, butang na na pulo lang kabuok. So bot pasabot kung tag 10,000 ang bulan anang tag 10 kabuok bot pasabot naa sila 10,000 po per month. I-multiply nimo na into 12 months. So mahug siya 120,000 kumbaga.
Di ba? Sa napulo ka buok. Sa isa ka tuig na ha, sa napulo na katawo ha. Kunya kabalo man ko ini nga dili lamang kay napulo ang mga gipanglingla ini. Kining mga tagaka ni, kining mga piki nga mga sabadista. Daghan ko gipanglingla nila. Kato mga inosenteng Katolikong may tuon apil po ning iyahang gireaksyonan. Way tuon-tuon may tungod sa pagtuong Katoliko, possible nga mailag yun. So, mas daghan pa. So, kana lang kaniha, 1 year ha? 100 tawag ining 20,000 di man kadakuan na. Imagine mo. Sige daw, atuan ning tawag ining i-play ning gingon niya pangwarta daw kuno. Paminawan ninyo ang iyang video. Mga kapatid, the separation of the church and state kuno. Maybe in some religions, in some churches. Iya tira. Wani ka bawas madam sa separation of the church and state. Nga giingon sa Philippine Constitution ang pinaka tawag ining unang definition sa separation of the church and state, buti pasabot nga wahilap tanay ang estado ug ang tawag ining simbahang Katolika sa ilahang pagpamalakad in terms of administration. Pero dili makalikay ang gobyerno nga ang simbahang Katolika mo badlong, musulti basta naa na gibuhat nga immoralidad ang gobyerno against sa kinabuhi ug pagtuo sa gitawag og tawo. Nga naman kay wa man siya nagisgot lang og tawag ang religious matters kundi nagisgot po siya mga moral matters. So kumingon ka nga ang simbahang Katolika dili gyud tawag ining separated sa gitawag og gobyerno unlike sa mga dili Katoliko kanang mga di Katoliko kanang mga sektang mga gitawag og tagak unsa may musukan pa ba unsa may labot ang las gobyerno, di ba? Sa matas gobyerno parehar na sila og tawag ining wala sila kalainan sa ubang mga sektang gipang or mga organisasyon giparehistro sa gobyerno nga magpailala nga rehistrado sila or legal sila at tubangan sa gitawag sa gobyerno. Wala. Oh. Pero ang simbahang Katolika nagtamod ana sa Pilipinas actually kanang manggong separation of church and state dili na doktrina o dili na pagtulunan sa Dios kung dili gikan na sa mga mason nga kinahanglan ang gobyerno walay relihiyon. Mao nang kay wala may relihiyon usaon pag tawag ini pag-intervene sa simbahang Katolika concerning anang corruption, concerning anang di na siya magka-intervene naman separated man silang duha. Ang iyang himuon musulti lang siya nga nangurakot mo. Di na maayo ang inyong tawag ining gihimo nya general wala siya gitawag og dapigan. Naman ti makita nga mga obispo nga naay mga gipang dapigan pero ilaham ng katungod kay mga Filipino man sila pero as a church kanang simbahan diri sa Pilipinas maghatag na sila og norms mo ni sundon sa mga Katoliko dili lang kay alang ni adto mga badungon ng Katoliko kundi alang pud ni adto mga Katoliko nga naningkamot sa pagsunod sa kabuton sa Dios ug sa pagsunod sa balaod. Mao na. Okay, continue na to. But not the Roman Catholic Church. Why? They are business partners, no, with the civil government. O unsa may ebidensya? Na nahimo siyang business partner sa gitawag og civil government. Unsa man ang definition sa imuhang kanang term nga business? Kana na kay gitawag og profit nga madawat? Na kay gitawag og kining unsa na kay gitawag og kining ginansya kung baga? Kaya para makaingon ka nga business partners, madam. Continue na to. Pansin nyo nung isang araw, no? Etong Katoliko, sinabihan ng iglesia, bakit kami makikisali dyan sa pagpababa sa presidente? Kasalanan nyo kayo ang nagpapanalo ng mga magnanakaw. Actually, kanang tawag ining iglesia ni Manalo, dili man sila ang sa tinuod lang dili man sila nakapadaog. Pila ko na sila ka milyon. Tanatog 5 million na sila. Yang botante sa Pilipinas not less than 89 million. So kung imo ang sumadahon 5 million versus sa butan nato og 80 million Catholics for example o 89 million Catholics. Di gyud kadaog. Di gyud sila makadaog. Ang niboto ana mga Katoliko gihapon. Pero kanang mga Katoliko dili na pariha sa giingon nimong sa iglesia ni Manalo madam nga kanang gihiktan ang ilong kung unsa isultis ministro mo iboto. Dili. Ginapractice, ginabansay kanunay sa mga Katoliko ang pagpili subay sa iyahang kaugalingong konsensya nga dili minanduan ni bisan kinsa bisan pagpari bisan pag-obispo. Ang ginahimo lang sa mga pari o sa obispo o kanang nga naa sa simbahan tudluan lang sila
kung kinsa ang angay butuhan subay sa moralidad sa simbahang Katolika. So, buot ipasabot, pag naay gitawag og eleksyon, pag na-eleksyon, ang simbahang Katolika igo lang mo guide. Nagdepende na nimo, nako nga Katoliko, kinsay akong iboto nga nakita nako, kinsay dapat iboto. Butang natog na ay giboto nga gitawag og kurakot, pero ang problema kinsa po yung mga di kurakot aning panahon na kurakot mga ng pastoy. Kurakot kay mga pastoy. Nagdawat og 10% nga wa sila katungod gamudawat og 10%. Pagpangawat man na. Di ba pagpangawat na atubangan sa Dios magdawat kag butang nga dili imo. Dili para sa imo ha. Para daw kuno sa gigamit pangalan sa Dios para mudawat siya ng 10%. So ana madam, continue na to ni. Ano ang sagot na iglesia? Members ninyo ang mga magnanakaw na yan. O di ba nagbumirang? Wala ba yan nagbumirang? Dili ba yan nagbumirang? Nga naman kinaay mga panahon ang nga mutugot ang Ginoong Dios nga ang mabutang sa gobyerno. Ang mabutang sa gobyerno. Mga badlungon. Nga naman kay mismo ang mga tao di na maminaw sa Iglesia Katolika. Nga naman kay para nila ang tawag in religion optional, pwedeng tuuhan, pwedeng dili. Sama ko sa imong una-una, madam. Nga ang religion mura bag tuuhan, pwede po tuuhan, pwede depende sa kung conviction. No. No, sa mo na nahitabo. So kung ikaw lang ang magpili na dili giniyahan sa gitudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, imperfect ka. So ang imong iboto imperfect pod. So sa imong ma-expect santos. Santos ang imong maboto? Ay na lang. O, imong expectation ka na na puro na mga santos kadi makasala. Manang simbahang Katolika always na siya nagahatag og guidance. Depende na nimo madam og muuyon or mutuman ka og sa dili. Kay ang corruption wa nagsugod sa Katoliko, ang corruption nagsugod sa pinakababa, even sa pinakagamay nga barangay nga dili hawak sa pare, dili makabuot ang pare. So, kining tawag ining klase nga Katoliko, pareha pod aning gitawag tagak mga ang utok liso. Basin siya pero liso kay pangutok liso. Sige. No? Tapos, tingnan niyo ha, kung bakit ayaw makisali sa EDSA 1 and EDSA 2 present and even in the 1987 Constitution. No? Andun sila present. Nakikinabang sila, no? Sa civil government. Siya nag-ingon yung mga nakikinabang ang simbahang Katolika sa civil government. Basin baliktad. Ang civil government ang nakikinabang sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. For example, sa may tawag ng tabang nga nadawat sa gobyerno concerning sa Iglesia Katolika, tanang wala ko ng mga ledag ko nga mga calamities. Ang pinakauna o pinakadako nga motabang sa panahon nga naay kalamidad ang simbahang Katolika. So, nakabenepisyo ang gobyerno. Masa may benepisyo sa simbahang Katolika sa gito gobyerno kanang gingon yung mga kurakot sa mga pari nga moadto sa tawag ini kay magkayo-kayo. Mangayo-kayo, dili man na Iglesia Katolika. Pero ang atong istoryahan, ang Iglesia Katolika as a church, as a religious institution nga naa sa Pilipinas, mas nakinabang ang gobyerno sa simbahang Katolika nung ka nga ang simbahang Katolika nakinabang sa gobyerno. Wala, madam. Continue na. No? On what terms? Ito example, binyag ng anak ko. 2018. Half awakened pa kami that time, mga kapatid. Pagpunta namin sa cathedral, sabi, ma'am, ito po ang requirements, tapos 65 pesos po kada ninang at ninong. So, bot pasabot, kada ninang at ninong, 65 pesos, kurakot na na. So, mala paling tagak ka sa badista. Pangwarto na kuno na, 65 pesos, gikasakit ni mo na sa usak na ninong. Ug sa usa ka gitawag og ninang. Actually, ang teolohiya man gud sa simbahang Katolika, every time nga naay prayer, every time nga naa ka uban ni anang pag-administer sa sakramento, naa gyud kay i-offer na sacrifice sa imong kaugalingon. 65 nga imo ang isakripisyo ihatag dito sa simbahan, ikasakit pa nimo na. 65. Ginoo ko pagaba. Pero gaba, say continue na to.
So imagine you had there almost 150 godparents of Marikita. Lima nung ka 150? Grabe din si madam, grabe ni kabongga. Lima ka 150 ang ninong ug inon iyaha man na. So may mabuhat ang 150. Kaninong og ninang. Ikaw man din nagkuha 150 kaninong og ninang nya kabalo ka nga naay tawag ining offering nga ibutang 65 pesos per ninong og tawag ining ninang. So ang tawag ining nahitabo is imong basulon ang simbahang Katoliko kadako kag nabayran. Ikaw man ang nagkuha. Ikaw man ang nagkuha. So, buti pasabot ang obligation nga ikaw ang tawag anang mubayad. Dili tungod kay ang simbang Katolika siya ang nagbuot nimong anak, kundi ikaw ang nagpili nga dako ang bayaran. Dako ang ihatag. Di man kag 150 imong gikuha nga nino og ninang. Sus Ginoo ko ino. So kan ba paila lang gyud ba nga dako ko garbo man gud na. Paraing nun ba nga kuyaw kasi 150 ninong ninong og ninang ino di man ta kabuot kay ilaha man na pero imong ipasangil ang tawag ining imuhang kadaot sa simbahang Katolika nga ikaw may nagkuha ana nya pagkaman mo naman ang norms sa imo dili pwede nga tawag ining mangayo ang mga ang simbahang Katolika subay sa iyahang tawag ining balaod sa maong gitawag og parokya ang katong publika nimo hatag ikaw pa nga nikuwag 150 kanino og ninang. Sama na, oy. Sama na. Diha palang daan, gusto nimo kurakot na kadaan, madam eh. Nireklamo ka nga ikaw mismo naghimo anang butanga. Kasama ko'y nagisugo ba kasimbahan Katolika? O sa kaparokyang giabtuan nimo kadang-kadang gingon nimo katidlahan, kuhaon nimo 150 kanino og ninang. Ay na lang. 65, may dala pa kaming own kandila. And then, ang list of requirements, no? Kailangan may birth certificate. Normal na, madam. Nga mga yung birth certificate, madam, kay kanang imong anak, pagdako anak, pagpangitaan, nagbaptismal, tanaw ng spelling. Normal na. Isang taon. Pati ba naman pag secure og birth certificate, ikasakit pa na nimo nga obligation na sa gobyerno? Binuok ko. Asa naman yung pagka-Filipino, anak? Pati birth certificate, imo pang i-question. O siya gusto na mo libre? Ay na lang. Nakukunin mo sa civil gastos, kailangan may marriage contract ang parents. Alang-alang. Alang-alang. Kuhaon yun na ninyo kay para dili masipyat ang spelling sa pangalan sa bata kung ibutang na sa baptismal certificate. Number 2, dapat kasal mo. Nga naman kay ang inyong dawaton sakramento, dawaton yung anak sakramento. O nya di pud sa puda maayo nga mo dawat o sakramento ng imong anak og di pud mo kasal. O pinaagi ni anak para mapamatud ang kasal mo, palukaton mo marriage contract. O nya ikasakit din mo lang nga paghapon din mo prueba nga kasal ka paglukat ni mo marriage contract. Kurakot na. Yaga-yaga. Liso o pangutok. Parihan ning sa badistang lisupod. Continue. Gastos. Kailangan ka mag-seminar, pre-Jordan seminar, pati ang... Normal na. Mo bitaw nga daghang mga Katoliko nga nangatagak, possible madam matagak pug ka. Ngano man kay naghimo og nagabuhat og mga butang nga gitawag og masayod ba. Pag naay magpatawag og seminar, di pud mo adto masuko pagtudluan. So normal man gyud nga seminar ron kay para i-inform ka sa imong obligation sa imong mga anak. Di ba kag 150 kanino og ninang? Imagine! Nya, kanang 150 kanino og ninang, namino na sila kung sa ilang obligation silang anak. Isip godparents, inanak. Isip godparents. O ikaw nga inahan. O ang imuhang tawag ining bana, nakabalo ba ka sa imong obligation sa imong anak? Nga naman kay, ang problema ninyo, kung saan ba, pasikat eh. Pasikat mo ko na 150. Nya kanang 150 dili makamatuto sa imong anak nga tawag ining in a Christian way. Pasikat na eh. 150. Ina basta-basta 150 ikaw nagbuot na. Di man ang parokya mo ningon hala sige madam. Pagkuha og 150 kanino og Uy, parokya mo sultian na oy. Unya sa imong kabuang imong ipahid ang pagbasol dito sa gitawag si parokya nga kung asa ka nagpa-administer og bautismo. Bangag
mga godparents. At the same time, kailangan confirmed ang mga godparents. Normal na nga naman kay kung dili na wala kadawat ang godparents og tawag ini mga sakramento, usaon man nila pag matuto sa ilang mo lagi na lagi problema lagi ninyo kay ano way seminar. Maoning klaseng mga Katoliko nga way seminar liso og pangutok. Og dili layo nga mamahimo pong peki ng Sabadista. Maliso ang pangutok kay sagad sa maning hawa simbang Katoliko liso man ang pangutok pod. Seminaron ka, masuko kag seminaron ka, nya pagkahuman mo si kag reklamo. Di ba? Diya sa seminar i-inform ka unsay imo ang obligation as mama diya sa imong anak. Gawas ka ikaw mo pakaon, ikaw mo pamatutuan na. Remember nga giduol nimo imong anak sa simbahan para bunyagan isakop sa simbahan Katolikang Iglesia ng Gitukod ni Kristo. So ang motudlo ana dili ang mayor. Dili ang presidente, dili ang konsihal, ang motudloan na ang simbahan. Kamo nang kinahanglan kang seminaron. And at the same time, kato mga ninong og dinang isip sumbanan sa ilang inanak, kinahanglan na apoy gitawag og sakramentong gidawat. Ano ba? Para isip mo dilo ba nga sundugon sa mga bata o tanawan na mga bata karon. Daghan na kayong mga walay batasan, ngano man kay daghan po kay mga Katoliko, pareha po siguro ani. Nagkuhag ninong og ninang nga wa kasabot. Kanong ninong og ninang na unsa ibang tuto niya ana. Ninapag-iuban nga mukuha og ninong og ninang di Katoliko. Unsa may ihatag ang Christian faith ana? Unsa may ihatag Catholic faith anang bata nga ang imong gikuha nga ninong og ninang yabag. Continue na to. Gasto kayo mo, no? Sa mga gasto, kisa mga nagsugo gud nimo nga magasto ka. Kisa mo ginisugo nimo nga mogasto ka. Di ba? Nga man nikuha na kang duha ka buktinong. O tulo ka ninong, napulo ka ninong, di 650 lang. 1-3 ra. O, nikuha kang 150, di dato ka. Kami nagbuot, ana. Nya mo reklamo kang gasto. Yabag. Ay na lang yun. Sus, Ginoo ko. Oh, continue na to. And even ka na magpa-Thanksgiving prayer mo, unsa pa na diya ka nang nakapasa ka sa exams, na wala imong sakit, no, sa imong health, tapos kani pang magpakasal ka, pag nandoon ka sa mga basilika, kada mga dagkon mga simbahan, no, mga cathedral, naa sila tariff, guys. Alang usa mo din ang mo, thank you hon na nimo sila. Kung magpakasal ka gusto nimo, pasi mo, oh, tanawa 150 ka buk ninong ug ninang imong gusto. So sa pagkasal gyud nimo, bungga gyud dapat na ibulak, dapat ikaw ang request ingon anya kanindot nya simbahan pagastuhon si imong kabuang. Ang pari mo kasal na bisag asa sa parokya, bisag kamura duha, pero naali taw gusto mo kasal ng pari. Pero kung gusto ginong bongga, mo gasto ka gyud, ikaw may mabayad ana. Di man ang parokya. Kabuang ba? Ang imong gusto ang parokya mo pabayaron? Wow, tarong pangutok din atong amiga. Wow, tarong pangutok. Nya kanang pagkuha og birth certificate, okay lang untang simbang Katoliko rin himo ana. Pareho po na kay natanawan ning mga tagak natong mga amigo. Mga piking Sabadista. Pag magbabautismo na sila, di ba na sila record? Pag kita nagbaptisma, kang tawag in birth certificate kay para ihaom dito sa ilang baptismal. Nga binunyagan sila same na spelling. Nga naman kay mahimo na siyang public documents. Mahimo na siyang reference nga mao gini tama gini mo ang spelling sa pangalan. Kay para pag-abot kung maglukat kag lisensya, maglukat kag public document man ha. Ay na lang. Continue na to. Mahal kayo sila, gasto. And then Si mahal gasto. Sige reklamo og tawag gining gasto pero tanawa 150 gi kuhag ninog niya. Kasama gid makagasto ana ni mga 150 gi pangayon. Ninog ninang. Gisugo ba kas Katoliko ana? Unya kung magpa-Thanksgiving ka, wala may imong ihatag ana. Nya ka pwede ka mag-Thanksgiving. Tagadlaw. Kanang pasalamat ka sa Ginoo nga tawag ining naayo ka sa imuhang gitog sakit. Tagadlaw di ka magpamisa? Atik. Atik. Possible nga din ni Katoliko.
Possible nga di ni Katoliko. Tanawon gipangyawit dili man na access Katoliko. Before pa kang pakasal ka, kompleto ka og civil documents. Alang-alang. Alang-alang. Kaya ang pagpirma nimo sa imong marriage contract dapat sakto ang imong ngalan, ang imong apelyido, ang imong middle initial. Kay bisag usa ka litra lang ana masipiat na dako na nagdiferensya pag abot tumukuha kang mga public documents. Munang kinahanglan ng i-secure. Gawas pa ana kanang mga public documents, for example birth certificate, kanang sinumar, pagpadayag na nga kamong duha, wa mo kabilinggan ba kumbaga. Apo ni. Ibaso. Sige ko panabuta. Pagaba. Pero mo ni bisis sa balistang tagak. Mo ni bisis nga pangwarta dak mo na. Ang ulo ani ba nag-ana ng pangwarta pero ang tawag ini naa sa presentation aning gitawag og bayhana about politika or about tawag ina politika mo pinaka main purpose. Main objective ani kining comment politika na eh. Nya ang naapod sa tawag ining naggamit pud ani nga video ni Madam ang naa sa utok pangwarta. Onya, tuan nang itotal onya. Tuan nang itotal onya. Sige. But, ang ibang churches, ibang religions, they do not require those. Usa mo pag-require pod nila nga mga kulto ug mga tawag ining mga wapod na sila mga pulos pod. Mag-record sila ana nga di man sila pangitaan sa gobyerno ana. Nga naman kay mas legit man god. Legit ang Iglesia Katolika kung i-compare nimo sa ubang mga pundok. Then kung wala ko kakaangay Madam, simbang Katolika di Katolika aning sektar sulpot, ang tagak. Dito dai ka dihay. Tanaw na to di ba kamo nangana imong babaw. Mo ngana imong baba na law. Kadako mo di kurakot ni diri nya pagkahuman ang ako ding gihatag ni simbang gipalit og make up sa asawa ni Pastoy. Tagaka. Sige. No, wala man ay kwenta. Siya tawag ng wala kwenta. Ginoo ko, kami mga pobre Madam, nanay kwenta para sa mga ng mga dokumento. Ilabi na ka ng dokumento sa simbahan Katolika, nga naman kay importante na ginagamit na sa mga requirements ko mga plagtrabaho. Mauna. Nya wala kwenta. Sa Ginoo ko. Because we believe our salvation wala man sa papel. Yung ba ng simbahan Katolika nga naas papel? Ang imong gistoryahan requirements unsay pangayoon sa simbahan kay ang simbahan Katolika pag mohimo na or for example mo kasal na siya or mobunyag na siya dili lang kay na religious effect na gawas nga na ay spirituality nga mahatag anak grasya nga ihatag sa imong anak Madam naa pud nagkatugba nga civil nga gitawag og mga obligations kay kanang mga papel nga mga actions nga na record nga na magamit na si mong anak sa umaabot. Ilabi na sa kunang gingon ng mga public documents. Ang kanang salvation mo na itong sa bunyag o bautismo. Pagkasal na apil ang salvation din na. Pero kanang document, apil na sa atuang civil nga function is a Filipino citizen nga mag-secure ta ni anang mga public documents. Nga ang simbang Katolika kay legit man, dili man siya illegal, mao nang mo required sa kay siyempre nagtamod man siya nga naay otoridad ang gobyerno nga mo secure or mo provide og ingon ana nga mga documents. Dili tungod kay business partner sila bataka lang. Si pagtuon nimo nga ang tawag ining ang gitawag og gobyerno nakakuha porsyento sa simbahan Katolika or ang simbahan Katolika nakakuha porsyento sa gitawag og gobyerno para inon ng business partners. Sa naman tao ni? No? Nasa to, spiritual well-being kung unsa ka makitungo sa kapwa. Kunya, unsa man po yung pakitungo sa simbahan Katolika, Madam? Kasi may tawag imong himo. Sa tinuod lang, usa ka nakabutang imong gibutang-butangan ang whole church. Nagtuo ka, Madam, nga mo nagibuhat sa tibuok simbahan Katolika. At the same time, ikaw naman po sa kunadunggan, ikaw naman po siguro ang ninang ninang ang ginikal nga nagko 150 kanino o 150 kanina. Eric na mo gasto. Ito mga gagawin. Continue na to, Bi. No, nakita man ang Ginoo na, kita man atong creator ana. Ang kita gyud ang creator kita na sa imong gibuhat Madam, sa imong kabuang, sa imong kabulastugan magud na kanang
Gusto ni mo bunga-bunga, gusto ni mo tawag ganing para mailhan nga tagagbino ginang akong anak nya pagkauman pagdaan ng mga obligations, reklamo ka? Kabulatugan man na ang imuhang kabuang ipahid pag mo sa simbahan Katoliko o sa parokya. Mo na sa ginong sa kong gingon, mo din nagkuha na duha ka buk ninong. Duha ka buk ninang udi man ka gustong magasto. Nya insulto pud na sa mga ninong ug dinang nitambong dito. Nga giimbitar nimo sila nga mahimong ninong ug ninang unya pagkauman dili ka makasagot. Dili ka maka kana bitang maka sabi na kana bitang maka sagot sa tong term makasagot sa ilahang tawag ining dapat obligation. Ikaw may ginikan, ikaw may mosagot ano mahatag dito. Imong lahog nga indirect ni imong gitumboy ang 150 kanino o 150 kanina nga imong gikuha. Kay kung gasto mo din ana ba? So ako nino nga tumahawa ko reklamo ka gasto-gasto. Ako'y makita ko ako'y kumare nimo nagreklamo kay gingon ana. May insulto ko. Ano man nagasultian ko nimo kaya man ako mohatag 65 pesos. Oy, be, ato ning multiply ni be. 65 pesos be. Tanaw na to ning ating kwan. 65 pesos multiply og 150 kaninong og ninang. 9,750 pesos lang ang gibayaran. Sa katong nga event 9,750 pesos ang imong gibayaran, madam. Reklamo ka? O possible kay bunggag kay nang imuha. Nibayad pagka og tawag ining hotel. Nibayad pagka og tawag ining hotel in the sense nga kanang dito mo natulog, preparar mo. Dako nga functional and social hall kay para kanang gusto ko mabunggag yung kaiba. Ni gasto kag 100 of thousand. Para lang ana niya pagka magsimbahan reklamo ka. Hindi lang kay kini si madam apil po ni mga Katoliko nga magpaatik-atik po nga bungga niya pagka mo reklamo di ay og ang reklamo sa mangayo ang simbahan pero di siya mo reklamo nga extravagant na kayo ang pag subot ipasabot dili Ginoo ang naasing tuyo kundi pagpasikat man na. Diba? Gasto kang ilim nun. Kung imong kitandi dito sa nagtawagin dito ka Sacramento. Kung i-compare nimo ang ilim nun og katong 9,000 plus nga imong gibayad para dito sa 65 pesos sa taga-isa kaninong og ninang. Musta ko pa? Dapat imo tang gitumboy pud ang kwan, gitumboy pud nimo ning tawag ini mga ilim nun. Ganong presyo? Mahal man kay ni. Anong initan mo gini mo simbang Katolika? Yung baga. Tapos mga kapatid, eto pa, no? Ang pinaka-issue ng mga yan, aside sa nakikinabang gina sila, no? Una-huna raman mo na, madam. Murag, delikado ning klaseng nga tawag ining panguna-una. Kung siya ka ebidensya nga nakikinabang ang simbahang Katolika. Simbahang Katolika, dili ka tong individual, ang simbahang Katolika. Sige daw. Dili nila masaway. Pansin nyo ngayon, ang Katoliko, tahimik. Kasi nag-ingon ni mo, madam, na dili masaway. Ang pagsaway sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, dili sa pamaagi nga, sa imong pamaagi, madam. Na ay pagsaway nga ginahimong simbahang Katolika pinaagi sa pagtudlo sa mga Katoliko sa moral nga butang nga tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Dili tudlo sa individual nga pare o individual nga obispo. Dili. Musaway ng simbahang Katolika ang Iglesia Katolika dili by individual kundi dili as a whole. Nagisunod niya ang moralidad sa simbahang Katoliko. Dili moralidad sa iisa lang katao nga imuhang gipunting. Dili ingon ana. Continue. Mga bishop karon tahimik. Kasi nag-ingon yung mga tahimik. Ngano, isa-isa ni mo nang tawag ini mga dioceses nga ilahang gidumalahan. Ako, tawag ini ang amuang pare, nagtudlo na kanunay mo, nagkabalo mi unsay tama, unsay mali. Muna, musunod mi, kung unsay amuang, nakita na mo, ang Catholic morality ba, kumbaga. Kung unsay among buhat mo sa karon nga, gitawag og krisis sa atong gitawag og nasod. Yang problema, di makakatuloy ko pangutok, madam, apil man ka ining naminaw nimo, gigamit ka. Kining liso po og issue politika. Ang ihapon pangwarta daw kuno. Yung baga. Sige. Kaya,
magising tayo na ang relihiyon na yan, sorry again, for me lang ha, maaga lang ako nagising. Tira. So natugdi ka sa una, madam. Natugdi ka sa una or basin lang og tawag ining imuha lang gi-question ng imuhang kaugalingon nga gitawag og faith. Imong kaugalingong faith ba? Unya kanang imong kaugalingong faith nga ikaw ra po'y nagbuot-buot, ikaw ra po'y nagbuot, imong ipahit ang imong kadaot sa simbahang Katolika. Dili, madam. Dili ngun ana. Kung tinuod yang Katoliko, kabalo ka sa mga reasons nganong ingon ana ang simbahang Katolika. Nganong hilom siya. Hilom in the sense ba nga dili pariha sa ubang mga pundo kapagarpar kayo. Eh, sa dihang bitong musulti ang mga pare, manghinaway ang tawag ini mga pare, mga nimo na, lapil-lapil na po ni mga pare. Unya maghilom sugupon mo. Yung baga, kabalo ba ka madam nga? Daghan kayong mga pare nga kana bitong tungod sa ilang pagpakigbisog sa pagtudlo sa gitawag ug tarong. Nakoy kay ilang nga pare nga nagsigig saway anang kana bitong kaing pagputol og mga kahoy. Kabalo ba ka kung sige buhat madam? Giharas siya sa tawag ini mga dagko nga mga kumpanya. Karon grabe ang trauma. Grabe ang trauma. Nga nang maong pari. Kung magmisa siya, magkurog. Nga naman, tungod kay ni barog sa tinuod, nga nakita ni mo na madam. Kita ka na. Kanaghang gitawag o mga pari nga nakigbisog sa tama. Tudluan niya ang mga tawag ining mga Katoliko sa tama. Niya ang mubabag kinsa. Parehan yung mga tagakpod. Kay nga naman, kay naamoy ko galingong kanay bitong naamoy ko galingon bitong nga rinda sa inyong pagtuo. Nga dili mo ipagtuo sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Ana, continue na to. Wala siya kwenta. Ang tawag ining walay kwenta ang simbahang Katolika. Ano na sige makagyawit? Ano na sige magyawit? Kung way kwintang simbahang Katolika. Kung way kwintang simbahang Katolika din, sa kuan pa ba? Way kwenta tong pagtabang simbahang Katolika alang ni abtong mga tanawan ng sa Cebu kanang tawag ining St. Mary's School, tama ba? O pilagon na ka mga batan-on din na nga gitawag og mga ginikanan na way ikagaso sa eskwela. Lima kag mingo kag pila ka tawo sa naipag-graduate na perya taga tuig. Way pulos na. Gibuhat na sila sa Katolika. Kanang magtama ang simbahang Katoliko sa hilom nga walay gitawag og propaganda. Ilabi na kanang sa dadagko nga mga calamities nga maadto sa ato ang gitawag nasod. Ang simbahang Katolika pinakaunang mutabang. Karon, ingnon nimong way pulos. Ikaw may pulos, madam. Nganong wala man kay pulos sa hinungdan nga kung sa kuan pa ba every time nga magyawit ka, every time nga maglihok di ka, dapat ikaw ang sundon, dili ang simbahang Katolika mo sundon. Anday, ikaw may pulos, madam. O pinaagi ni ana tungod sa imong pagkaway pulos daghang mga Katoliko nga mga tagak nganong mga tagak ma'am tungod sa imong actually lingla man gud na lingla ba kumbala ilad ba nga gigiyahan sa yawa aron daghang mga kalag mahitumpawak dito sa impierno. Dalawa pagtan-aw niya nga kini sipyat ni gireaksyon dayon sa tawag ining liso pod. Ang issue about actually imong tan-awon ang whole gid na context kang madam politika eh. Pero tan-awa ang siya reaction sa tagak nga piki nga sa budista pangwarta. Sige daw. Ito pag na ko aning usa ka babae, gani ang gisulti niya nga kinababayhan na usa man ni siya ka RCC nga naka-experience siya sa mga pangwarta sa ato ang Tanawa, di ba? Tanawa, pangwarta. Sige daw, si madam daw. Ato anong tanawon dis madami, balik ko na to be. 150 ka buok iyang gikuha ninong og ninang times 65 daw pesos per ninong og ninang. 9,750 sa panahon. Sa 150 yang gikater simbahan na. Di mga 150 gud na. Ipasuod nimo simbahan. Nilingko didto. Siyempre katong mga tiil adto, nagikan sa gawas, di man na limpyo. So pagsulod dito, naging mga balas-balas nga nisulod, di ba? Yang 150 daghan gyud. Karon paghawa adto kinsa may mohinlo? Mga tao ni madam dili, mga tao sa parokya. Pila ka buk mohinlo? Butang na to sa isa ka dako nga parish, duha ka tawo ang mohinlo adto. Pila may imong tawag ining ibayad adto. Alang-alang tingkyuhon nimo, so mobayad jud kag per kaning kining
minimum imong ibayad tatong 650 o kanang 9,750 kuhaan na og 1,300 pangwarta na. Oh, katong gitawag og kining kuan, katong gipanggamit kuryente, suga, kuryente tawag ining mga tao nga nag-assist kasi 150 kung kaninong ninang. Di ba katong mga nag-assist ng mga katikista nga nagtudlo, tawag ining kuan, conduct sa seminar sa imong 50 ka buok, 150 ka buok ninong og ninang. Ayaw ginag-thank youhon pud to nimo. Buta na to dato sa honorarium. 650 buta na to ang pangsyo ang sakramento, ang bautismo. Bali, wa ko masip mga upat ka topic. So upat ka speakers. Muhat na tag 500 ang isa. So sa 9,750 kuhaan siya minusan nato og sa kato lang ninong dinang ha, katong gingon ni madam nga ingon ining gasakyan ining tagak nga pangwarta, kuhaan nato 1,300 katong hinlo sa simbahan. Duha ka buok 8,450 na lang. Kuhaan nato og 2,000 kay naaman tay 500 pesos sa pag naay nga katikist nga maghatag na magini honorarium nga ihatag sa simbang katoliko upat ka buok sa upat ka topic nga ihatag buta na to sige buta na to 2,000 kuhaag 2,000 ang 8,450 kuhaag 2,000 pila na 6 minus 2,000 pila na 6,450 na lang kunya ang imong electricity ang katong mga nag-assist sa panahon mo rin yung pangwarta. Kanang imong gihatag wala maabot sa bulot sa pari. Naabot na dito sa mga tao nga ginaay gitawag og serbisyo sa panahon mihatag og serbisyo nimo nga nikuha ang 150 ka buok ninong og ninang nga kaya nga pa mo ni kontrol sa crowd, mo ni tan-aw sa tawag ining order sa pagsolemnize sa baptism. Anak na itabo. So, di na pangwarta. Kanya kaduha, di taga-adlaw ang bautismo. Kanang gitawa ko magpamisa ka, di na taga-adlaw. Unsa pa, katong gingon niya nga, tagahan ba ito siya? Taga-adlaw na. Taga-bula na. Pero kaya ng 10%, taga-bula na, oy. Taga-bula ng 10%. Tanaw na to, be. Tanaw na itong 10%. Butang nato ang naay membro ning ato ang kaubang membro ning ato ang kaubang tagak sa ilahang gitawag og simbahan. Napulo ka buok. Musweldo og tag 10,000 pesos. 10,000 lang mo ni. Di na gina minimum. 10,000 pesos. So but pasabot ang 10% sa 10,000 is 1,000 pesos. 1,000 pesos. Multiply ni mo na sa 10, so na ay 10,000 pesos nga madawat ang sekta o kanang lugar lang. Kanang kung asa ng simbahan ng atong amigo. Na ay madawat sa napulang kabuka 10,000 pesos a month. Unya kining 10,000 pesos i-multiply nato into 12. Sa 12 ka bulan, multiple 12, 120,000 pesos. I-compare nimo sa tawag in 9,750 pesos. Wala ra. Nya kini pa yun. Taga-bulan. Malang, balhin na lang di ani Balhin na lang nila. Balhin na lang. Butang na to katong ninong ikaw madam mabuhi kag 40 years. Kanang 120,000 ikaw lang buta na tog 10,000 1,000 12,000 per year. 12,000 per year. 12,000 kang madam na ang tawag ining tuig ihatag niya sa kining piki nga sa badista. Nabuhi siya og 40 ka tuig. I-multiply nato into 40. So ang 12,000 pesos sa 40 ka tuig 480,000 ang obligasyon ni madam sa sektang tagak. Reklamo siya dito sa 9,750. Iyang dahigon ng mga tagak nga sa 40 ka tuig muhat nagag 480,000 wapay labot ng offerings. Muna giingong pangwarta. Sa Katoliko, kamo nang warta. Kunya again, nang warta man kaysa hinungdan, kining mga pastoy nga tagak,
wala na sila katungod nga mangulikta sa 10% nga naman kay wala sila gitagaan og katungod sa Dios nga sila ang magbuhat sa ingon. Kay sa Biblia mismo ang mudawat sa tithes mga pari nga naa sa templo. Wa may templo. Nga may laman nimo ang tawag ining templo kay kuan man na kanang nay altar ba? Kinom ni altar podyum rin naani nila. Sige atong tapuson ni. Mga amigo na tong RCC. Mo din ni mga RCC nga mga suko sila nga magsigitag-hatag og ikapulo bisan tuod ang mga kaigsunan niya. Sila wala ba mi nga suko. Naluoy lang mi ninyo. Wala nang tugal mi tinuod. Suko na para sa inyo. Tugal mi tinuod nga ipang-atik ra mo kay sumapang San Pedro kining mga tawhana, San Pablo. Sumapang San Pablo kining mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Mama na. So okay, so ana lang mga sir mga ma'am. Wala magkatawa lang ta. Luoy kayong mailad. Nya kato si madam kung nagpabilin pa tong Katoliko karon i-challenge tong hawas Katoliko. Kami nga naa sa ubos. Sus Ginoo ko, naa pa lang ko milyon, kung naa ko tagaan kwarta sa Ginoo milyon, tagaan lang ko mahatag. Nga naman, di na makatupong. Di pa na makabayad sa gibuhat ni Kristo sa akong kalan. Ana, 9,750? Buti kasakit ni mo? Nya pagkaman, imuha pag yun ang kabuang, nagkuha-kuha kag 150 kanino og ninang. Bangagag yun. Okay. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo mga pages RJ Roland Santos Second TV, Palya.com page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din ng Facebook stars. So mga channels, so wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo ang mga channels dali Catholic, Apologist, Interest Official, RJ Santos Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawain Religious Forum. Huwag pwede sa mag-send din ng super sticker, super chat, na super things. And ayun, salamat kayo sa mga Katoliko kung kanina nagataban ng sa programa. Thank you kayo sa inyong tabang kay lagi wala may mahimo din kay kung wala mo. So salamat kayo. So gusto mo tabang, gusto mo support sa programa, pwede niyo ipadayon tabang suporta pila sa mga account numbers kung na sa mga screens kada nagadagan nga information o pwede sa mag-message sa tong page kung may remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. So yung ana, so kita mga Katoliko ha, kung tawag ka ng di mo na kinahanglan nga daghang kag ninong. Ang importante ka ng kuhaon ni mo ninang mamahimo ng ikaduhang ginikanan sa Kristohanong pagtuo. Makatudlo ng sakramento, makatudlo na og tawag ining maayong binuhatan, subay sa kabubuton sa Ginoo ang gitudlo sa Iglesia Katolika, maunay dapat. Wa man ipulos na 150 kabuk ninong og ninang niya pagkahuman ang ihatag material nga butang influence no. Ang mahatag ganito ng influence kanang influensya sa Kristohanong gawi o Kristohanong pagtuo. Ang gitudlo sa Iglesia Katolika siyempre. Okay, so kala lang muna mga sir ug mga ma'am, and yun, thank you kay Kanunay sa inyong pag-subaybay sa tong program ug every post na to sa tong mga videos unta inyong subaybayan na Kanunay. Siya nga sa ibang kinatibong ang Press TV Palya.com panguluan ng ipangunahan sa Catholic, College International sa kumakabalan sa lisista ng mga Katoliko na subaybay, nagataban ng super programa kanyang ubos nga lagad isus pagtong Katoliko sa RDS temporary yung moingon Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defendere. Mayong adlaw niya Ave Maria, Viva Cristo Rey.